Lagi. Sipag pangapi. Di, sakit ang ngipon. Bawal din ang kape dahil magkasakit ang ngipon. Nabay kape bang oh? Ba? Nabay kape? Imo na ni? Pwede buhat pa dia. Siya buhat ni mo ba? Kalau are tahan araw kay ako naman magbuak na din ko yan na. Buslot na po? Dili kayo niya. Ita ka mo niya, nalagay pala. Nasa mga pit. Kana may gwapo. Kape. Kape sa gulag-bulad. Kita ano nga dala po kag asin? Saan mo lang asin? Kani may gwapo. Kape. Kape sa gulag-bulad. Ano nila? Kadaot lagi ng kape day pang. Si magkag pangapi gud. Di sakit ang nagngipon. Agari pala oy. Lagi. Si pangapi. Di sakit ang ngipon. Bawal din ang kape dahil magkasakit ang ngipon. Nabay kape bang oh? Ba? Nabay kape? Imo na ni? Kasakit lagi nagnipon ng kape di ay.